Nunod sa daotang panahon, nga nagdala sa Bagyong Karina, pipila ka flights gikan sa Tacloban City padung sa Manila ang na-delay. Rest assured that we have taken all possible considerations in the matter to ensure everyone's safety is our topmost priority and importance. We sincerely apologize for Lakip sa gibahan ang pipila ka party sa tugpahanan sa Manila tungod dinhi ubay-ubay sab nga mga flights sa nagkadiyang airport ang nakasinati og cancellation o kalangay sa ilang mga flights. Usa sa mga napiktuhan ang flight sa Daniel Z. Romualdez Domestic Airport sa Tacloban City. Matod sa usa ka pasahero nga si Ricky Bautista, padung unta siya sa Butuan, Agis, Manila, gikan sa original flight kagabi. Naisbog na ang schedule sa mga kadagang higayon karong adlaw tungod sa mga nakanselar o nasibog nga schedule. Gi-providean ang mga apektadong pasahero o pagkaon sa hingtungdang airline. Dugang ni Bautista, doon ay mga pasahero nga mipauli na lang silang gigikanan. Samtang uban nagparibok sa ilang flights.